Sweetheart, I have to go na ha? Sige. Bye, ingat. Sige. Thank you. Every time I close my eyes, I see your face. My love can never be erased from you. Jane! Yes, ma! Coming! Shane, doon ako importante kay pakigsultihan ni mo. Dali eritas may trace. Bahin sa unsa man na, ma. Anak, musugot ko nga magminyo mo. Pero, ubos sa kakondisyon. Unsa man, ma? Nga dili mo maglain sa pagpuyo. Nga anhin lang kita din ito. Pala mo gaway man ang atubay. Tagang mga bakanting kwarto. Mag-usa nilang tadinhi, anak, okay? Oh, dili man na problema, ma. Akong sultian si Amer, mahitungod ana. Layo pa man sad, ma, oy. O lagi, mas maay magkasinagtanay. O, kung imo makonvincer si Elmer, malipay kit ko, anak. Pasabtag siya maayo, okay? Kaya di ko kaya nga mamuwag, may muwag ka na mo. Yes, ma. Promise. So, Shane, magpaabot na lang ta nga usan ini mga adlaw. Moabot sa Elmer dinhi magda sa iya maginikanan, kuyog nila alang sa pamay. Yes, pa. Mao masay gusto ni Elmer nga ikatakda ang among kasal sa dili pa siya mo larga. Unsa to imong gasulti, Lola? Si Shane Pearl, pamayan na dahil kuno ni Elmer. Unsa na mamayan man. Pamayan? Mangayon ang kamo. Ni ngayon migugawa ko kamot simple. Wawa na kamot simple. Dili literalon pagsabot ako. Sa ato pa, pamayan, mga sawa na si Elmer kang Chamber. Masawa? Migugawa ko masawa simple. Correct. Jinjin, wa masawa. Retarded man Jinjin, good dula no? Retarded Jinjin. Ayaw nagyang kulang, retarded ka. Retarded Jinjin, oy. Ingon, Mama Pearl, ug Pearl. Retarded lang Jinjin, Jude. Pero ako ang tuhoy ako. Dili ka retarded. O tumanon ko ang akong gisulti. Natabangan ti ka, hangtod nga mahibalik sa normal ang tanan sa imong kinabuhi. Tanoon, Lula? Tabangan imo Jinjin? Oh, siguro ko ako. Nag-andar ka ng imong utok. Ang kanang problema, kanang imong sinultihan. Pero, kung mapurihan ka na, sus optimistiko. Everything will gonna be all right. Yay! Bright Jude, Lola. Sana, Jude, oy. Mauman yan an English, Lola. Sana. Pakpak, Lola, oy. Pakpak. Jinjin, Lola. Kamao, gamay an English. My name is Jennifer Baruela. My father name is Vincent Baruela. My mother name is Perla Baruela. My sister name is Shinper Baruela. I live in Juan Luna Avenue, Magulo, Cebu City. My telephone number is 236-3854. No, nabangan an English. No, Jinjin na no. My Jinjin an English no nakakala. Akak butoy. Siya na Ayaw yun na galinti. Ibutang din na kanunay sa huna-huna. Kay punan pa na. Gi, daghan na an English Lola ha. Para Jinjin, daghan an English ha. Yay! Right Lola, sana jud oy. An English man.
Hello, Elmer. Hello Shane. Nakigsulti na ko ni Mama. Kunya, sure ko si Mama way pagsupak. Pero si Papa, upa dyan ko nakatalk niya. Pero ang sulti ni Mama, na okay si Papa. Hello. Wait sa ha, magawas ako ha. Di kayo maklaro mong tingog. Come again? Matod ko, si Mama, wad yung pagsubak. Pero, si Papa lagi, papadyod may nagkatok. Pero ang sulti ni Mama, she's sure na di dyan musupak si Papa kay silang Tito Vince, suot baya kayo. So, sa ato pa mag-unang engagement kesa sa kundibo. Aw, depende na niya. But for sure, himo ng pamay before na makalabga ko sa gawas. Whatever. Basta ang importante, makauli ka sa atong kasal. Of course! Minsan man di ay, sige Shane, mao man to ako sa imo. Basta one of these days, mamay na mi diha. Okay. Sige, bye sweetheart. Bye! Mamay sila. Kinahanglan wa din niya ang retarded. Kibaw na kung sa akong buhaton. Malas kang agnoa ka. Alah, Junjin, ato lang ko sa silong, ha? Mananghid ko ni mama nimo o papa nimo, ato na lang ko sa kwarto sa silong. Kung ugmasat, masayo din ko sa siya kay ariglahan ko pa itong mga hayop. Lula, babalik dinghi ha. Dinghi. Ay, ano? Junjin, hindi na ikaw ko komportable nga maghanyani din. Mamang bitaw, hangyon ako sa papa nimo, imong unahan, ato na lang ko sa silong. Kung na kayo tuyo, ikaw na lang ako na po. Sige, Lola. Sige, ato na ko. Thank you, Lola. Lola, ihinay, anak. Maghinay, ngunit yun mo. Jinjin, ayot lang. Ano man, simple. Uma ba? Kunig to ha. Duwa man tatago-tago. Tago-tago. Gigi, tago-tago. Taugma. Tago-tago lagi ka uma. Mau mo sayo kag mata ha. Gigi, oo, simple. Sige, Ate mo sa ka. Very good. Mantikaan ka umang utlan. Mga walay subok, mapailubon ug matuod, kung mga walang kawaw, ang kainit walay pagkabugnaw, kung mga labi kabililhon ug kadalay ko.